ay butter din hidden na ay tubig nga gisulod sa kalderan gin gibutangan nag-asin sa kong ugangan dayon atong ukay-ukayon mga bayot dayon butangan natog harina kay maggama ta karon og paani hapon snack ni siya. So ato rin ang kutaw-kutawon din ha hantod nga may ani murag na sticky na siya ba. Pagkahumaan atong ilunod ang ato ang itlog, dayon atong i-mix na siya duha ni siya ka itlog nga atong ilunod. Dayon ato na siyang i-mix para ma-mix tanan. Dayon mura siya ma-sticky na ba. May ani na siya purma. Ukay-ukayon lagi hapon nato na siya hantod nga mahimo na siyang mura siya og kanang tira-tira ba dayon man og inani ato na siyang ibutang din sa atong fan kay ato nang lutuon lagi so wala man koy katong butanganan bitaw sa cake nga ituyok-tuyok akong gigama silofin na siya mga bayot ako nang himuan og style na lang kaysa di ko ganahan atong kutsara kay murag kapilit-pilit ra ba dayon natural na siyang ipang butang din ha ato na siyang ituyok-tuyok basig nakaingon mo unsa na siya dili na siya kanang mga nahuna dra dili wag dirty minded kay kalanon makagaba og nila pa sa kanhi akong kuan ako ang mga kagupa ba og kanang mga on bitaw din una-huna bitaw nga dirty minded kayo kasab-an dayon me. So ready na ni ato ang biskwit karon so ato na ning isit din ang ato ang oven kay ato na ning ilunod lagi so isit lang nato ni siya din sa ato ang biskwit dayon ang kainiton atong ibatang og mga 200 ra siguro. Dayon human ato ra nang isit ng time na mga 15 minutes ra nato nilutoon mga bayot kay dali ra kay ni siya maluto man kay mo expand ni siya unya og maluto na. Dayon paabuto lang nato na siya og maluto so while nagpaabot ta magluto ta din sa iya ang palaman so magbutang na tag duha kag baso diri nga gatas dayon butangan nato og 5 ka kutsara nga sugar dayon butangan po nato og 5 ka kutsara nga harina so ato nang kutaw-kutawon dra tanan hantod nga maporma siya og lugaw nga tiktik mga bayot so inani una siya paggama og cream dinhi sao na among ipalaman bukayo ba lubi dayon ato lang ning butangan og butter dira nga gamay ato isagol sa palaman so luto na nga to ang pancake or cakes or puto or unsay ngalan aning mata nga sa kalanona ay din basta kay mo na snack nila din gama-gama ra man pug kuan kay lantaw-lantaw ba da gama-gama so ato na ni siyang hiwaon sa tunga kay atong ipaslak ning ato ang kuan kanang cream nga atong gibuhat kanina nga atong ihimog palaman so tagsa-tagsaon lang nato na siya butang din ha hantod mahurot tanan tong mga pan or cakes nga ato ang gigama so maura to that's it thank you for watching see you next video and don't forget to subscribe my YouTube channel babus.